Nalaki pangatanong, pinapitang apokripa. Kini? Apokripa po, Okay. apokripa. Gitawag og Deuterocanon sa mga Katoliko, Apokripa alang sa mga Protestante. So, padayon igsoon. Ang nganong nga ibidawat ani, naman po wala mo dawat. Okay. Sa pangutana, yun sa ipagkanonay sa mga kadagwa sa simbahan. Okay. Mutabag na ko? Okay. Dili na lang ko mugamit og laing simbahan kay lain-lain mga explanation sa uban. Dili na lang ko sa amo sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist nagdawat sa gitawag natong Apokripa or Deuterocanon. Pero dili sama sa pagdawat sa mga Roman Catholic. Kaya ang pagdawat sa Roman Catholic sa Deuterocanon or Apokripa books, mga gitawag nato og gilamdagan sa Espiritu Santo, inspired book. Dili nga na ang pagsabot sa Seventh-day Adventist. Ang apocryphal books or Deuterocanon gidawat sa Seventh-day Adventist ingon nga historical book, dili inspired nga libro. Now, unsa may katarungan sa Seventh-day Adventist nganong wala siya gidawat ingon nga inspirado nga libro? Number 1, walay usa sa mga ni Jesus Christ nag-quote siya ini mga butanga. May pas Jesus Christ nagkutlo sa libro sa Isaias, Lucas kapitulo 4, bersikulo 17-18, iyang gi-quote ang Isaiah. Pero never sa kinabuhi ni Jesus Christ nga nagkutlo siya sa libro ni Esther, nagkutlo siya sa libro ni Macabeo, nagkutlo siya sa uguban pa diha nga mga Deuterocanon. Wa magkutlo si Jesus Christ. Mismo magana nga apostoles. So meaning to say, wala na malinya sa inspirado nga libro sa Biblia. Na, ang punto mo ni, naabay mga katarungan usab ang Seventh-day Adventist nganong nga wala magdawat niining mga libro ha? Yes. Tungod kay adunay mga informasyon diha sa mao nga libro nga dili mohaom sa kamatuoran dinis balaang kasulatan. For example, Tobit kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Imo mabasa diha nga nagingon ang libro sa Tobit nga kinahanglan magkuha ka og isda o pagkuha nimo sa isda kuhaon nimo ang iyang gininhawaan unya imo siyang butang sa baga unya ang aso ni ana makaamog sa dautan. Napungutana mo ni, asa man na sa libro sa Biblia nga ang aso anang ginanhawaan sa isda kung maigo na sa init, mo aso makaabog og mga dautan. Mo bitaw sa ibang nga palina pero ang makaabog sa dautan igsoon ang ngalan ra gyud ni Jesus Christ. Dili nang aso. Kay kung aso makaabog sa dautan na mga tao di na muundang og pagpanigrilyo. Di na muundang ayay, kayo kay tanan nga mga ginanawaan sa isda, sunugon na lang na niya makaabog sa mga dautan. So imo makita, daw magic ba? Muna nga naidaghan di ang mga punto igsoon nga wala dawata sa Seventh-day Adventist tungod kay dili moaom sa Biblia. Pero gidawat siya sa Seventh-day Adventist ingon nga history. Okay? Historical. For example, sa Macabeo, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 21, na di ang history na yung mga tao diya nga gipamatay, kay gipapugos lang din ang pagkaon sa unod sa baboy, kinahibalo mong kita nga ang Hudiyo, di ginamukaon sa unod sa baboy, kinakabasa na sila sa Biblia. So na ay mga history diha igsuon. May nga itag history igsoon, so kuhay gitong inspired kay ang history igsoon pwede pa na asad siya masayop. Okay? Nay mga historians igsoon nga mga pessimistic. Ang ilang i-record puro lang yung mga negative. Nay mga historian igsoon nga mga optimistic. Ang ilang i-record puro lang yung mga positive. Naasay mga historian igsoon nga gakugi og pang-edit sa mga history. For example, minilyon ka mga tao ang gipatay nya na nga reliyon. Unya, di na kayo ni mo mabasa sa mga history karon. Okay? Na ay mga gitawag nato nga mga heroes of faith kaniadto nga gipang sunog uban pa di na kay nimo mabasa sa history karon gipang editan tungod kay wa pa manggod na siya protektahi sa Ginoo kay history book man na siya. Ang Bible is inspired book mo na nga nagtuo mi anang apokriba pero dili inspired nga libro, history nga libro. Baydo palapigson kun nakay pangutana. Pero ano na po ba laing simbahan nga nagdawat niya na? Naay? Ano na po ba laing simbahan nga kay
Naiba na ko, aduna pa yung simbahan nga nagadawat niya anak apokripa. Mismo ang King James nga original. Ang King James igsuon, kanang gitawag na to 1611 nga King James. Sa original nga King James na apokripa diha. Pero wala na nila gilantaw sa mga Protestant karon nga mga inspired nga libro. Naapil lang siya ni ana nga puntuha tungod kay ang gipangkuaan manggod igsuon eksistado na manggudaan ang gitawag nga mga prinsipyo kaniadto about sa gitawag niya tog Deuterocanon. Pero sa diha nga ilang nga gitun-an pag-ayo daghang mga discrepancy ang Deuterocanon. Mo na nga kita nimo karon sa King James wala na siya gitawag nato og Deuterocanon. Okay? So walay problema kung when we study about theology, kinahanglan dili magkabangga-bangga ang kamatuoran din sa balaang kasulatan. Ang uban igsuon nganong gagamit sila ana tungod kay naa man gud diha ang pag-ampos patay ug uban pa, so dawato na lang gyud kay para gyud na say mapunit nga mga argumento ba. Pero musupak gyapon sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Padayon igsoon. Okay, daghang salamat, Pastor. Daghang salamat sa imong nga pagpangutana.